Mayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo na human na ang atong tema niya atong aging bulan nga stewardship. Karon na nausab kita ay bag-ong tema sa bulan sa Mayo. Pero mangutana sa ako ninyo, nakasulay na ba mo o nakasinati na ba nga naamoy nindot nga plano sa inyong kinabuhi, apan ang inyong plano nga gustong mahitabo, wala siya mahitabo, lahi ang nahitabo, apan mas nindot ang nahimong resulta. Ako sa una, ang plano nako, makahuman og eskwela niya, mag-abroad, makatabang sa pamilya, aron makahawas gikan sa kapobrehon. O nga, ang kurso akong gikuha, nga maura po'y akong makaya, electrical. Unya, nagtuon ko pagka-plumbing, nag-eskwela pagka-welder, para ko maka-abroad, naghang oportunidad. Pero, nakita naman ninyo nga naamang ko din sa inyong atubangan. So, wala jud ko makadayon og abroad. Apan, ang gigamit sa Ginoo nga matuman ang akong tinguha mao akong igsoong babayi. Sa kaluoy sa Ginoo 52 anyos na siya, single ra gyapon, tuwa gyapon OFW. So siya may nakapatabang sa among pamilya. Pero magampo na kita. Dalaygon ikaw o Dios ning takna sa kabuntagon karon. Salamat sa imong pagdala kanamo dinhing dapita aron magkatapok, maggadayeg kanimo magasimba o magapaminaw sa imong pulong. Ikaw magapanalangin ka namong tanan karon. Andama ang tagsa namo kasing-kasing sa pagpaminaw sa imong pulong o tudloy kami unsa namo kini pagsunod matuman ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Og mao kani ang pangutana og ang atong tema, kung usbon sa Dios ang dalan o ang dagan sa atong kinabuhi. Unya naakadya sa gasangang daan asa bako muagi ani sa wala o sa tuo. So, doon na kay mga pangutana sa imong kinabuhi, asa imong sundon, o unsa bagayod ang imuhang buhaton sa imong kinabuhi. Unsa may mahitabo. Kung usbon sa Dios ang dalan o dagan sa atong kinabuhi, mao kani ang pulong sa Ginoo nagingon, maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa apan ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. Sulat niya ni Solomon sa Proverbs 19:21. Og mao kini ang tema nato karong bulana. When God changes the course, a journey of faithful response. Og nabahin kani sa 5 ka topic kay 5 man ka Domingo ang Mayo. Amo kani ang una, when God redefines our purpose, when God changes our heart, when God interrupts our plan, and when God calls us to step out in faith. O ang ikalima, when God makes us wait. Di masulod ya. Ato nang i-adjust unya. When God redefines our purpose, kung bag-ohon sa Dios ang tumong sa atong kinabuhi, unsa man kini? Unsa man mahitabo? Sige, padayon lang, palihog lang ko. Kung utrohon sa Dios ang atong kinabuhi o ang dagan sa atong kinabuhi,
Anadyon ni mga proseso. Dili man ni siya murag sa usa ka kilat ra. Dunay mga proseso nga atong mga gian. Usay mo bati ta og kasakit, kalisod, kalipay, tanan naa na diya. Pero magresulta kini og nindot nga resulta. Kay ang gusto man sa Dios nga matuman sa atong kinabuhi, kung maoy ang gustong mahitabo, maoy matuman. Bisan pamantuod nga naatay mga buhaton sa atong kinabuhi, apan maabot ang panahon, mobalik rayud taniya sama sa prodigal son. Kay kita diha naman kay Kristo. O salamat sa Ginoo ni ana nga maong proseso. Pero sama sa magkukulon, gisambingay kita sa Dios nga siya maoy Pater, kita sama ra sa lapok nga ginahurma. O kung unsay gusto niyang purma nga resulta, mao nay mahitabo kanato. O basahon ta diya sa nisulat diya ni Jeremiah sa Biblia, ni sulat diya sa Jeremiah 18, unong ngadto sa 6 nga gaingon, giingnan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon, og didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako, og didto nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kon makita gani niya nga ang usa ka kulon dili mayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa og hulmahon og lain. Unya giingnan ako sa Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Kamo ania sa akong kamot sama sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang konteksto niini, mao ning panahon nga ang Israel under pressure sa Babylonian Empire sa Iraq karong panahon. Kay ang Northern Kingdom sa Israel na pildi naman sa Assyrian nga mao karon ang Lebanon nga area. Dapit karon gani sige nila gigira ang Israel og Lebanon. Pero nianang panahon na ang Northern Kingdom nalupig na, nabihag na. Ang habilin kaning Southern Kingdom na lang. Ang diri dapit sa ubos, dapit sa Ehipto, dapit sa Jordan. Unya gipahimangnuan sila sa Dios pinagi sa mga propeta, usa na si Jeremiah nga maghinulsol kamo sa inyong mga kasalanan, magbag-o na kamo, balik na kamo sa Ginoo. Apan wala jud maminaw ang mga Southern Kingdom kay ingon nila dili ta mapildi oy. Nagsalig sila kay ang templo nga gitukod ni Solomon naaman sa Southern Kingdom. Ingon pa nila na ang Dios nato dili ta mapildi. Walay makapildi nato kay naa ang Dios dapig nato. Naagod ang templo nato dinhi sa Southern Kingdom. Mao na ilahang mga rason. Mao nga wa sila maminaw sa gisulti ni Jeremiah. Mao gisugo sa Dios si Jeremiah adto ka sa magkukulon kay ining abot dito sultian ko ikaw kung unsay imong isulti usab sa mga katawhan sa Israel. Mao nga sadyang dito na si Jeremiah ang tumong og tuyo dito sa Dios, gipahayag sa Dios nga sama sa lapok diha sa kamot sa magkukulon, kamo ana usab sa akong kamot nga nagmatuod sa iyang otoridad, sa iyang gahom, sa pag-umol, sa pag-usab, paghurma, pag-usab, pagtarong o pagpabangon o balik sa mga individual o sa mga nasod. Kay pinaagi ni ining Babylonian, disiplinahon sila sa Dios
bag-ohon sila sa Dios, tagaan sila leksyon sa Dios aron sila masanong sa plano sa Dios. Amo nang ingon ang Dios kay Jeremiah, ako ang Dios, wala baday ko'y gahom sama sa magkukulon nga akong usbon ang inyong kinabuhi. Usbon ako ang dagan sa inyong kinabuhi. Gunobon ako ning Israel, dugmo ko nako ni, kay purmahon ako nigbalik, nindot pagkapurma. Mao na ang mensahe nini, ang konteksto. Nga ang nasod sa Israel, sama sa kulon, dugmokon sa Dios pagbalik. Usbon niya, hurmahon niya og balik, paninduton niya og balik. O si Jeremias mismo nakakaton nining maong sambingay sa kulon o sa magkukulon. Kung giunsa pagbag-o sa Dios ang iyang kinabuhi o unsay nahitabo sa Israel. Kabalo na ang taon sa nahitabo nila. Nabihag yun sila sa Babylonia o sa Iraq. Gipangdala sila dito sa Iraq. Unya gigunob ang templo ni Solomon. Munang karon pader na lang habilin. Usa na lang kapader. Dito sila sige ampo-ampo ang ilang mga gipangsulat nga mga request ipangdasok dito sa liki sa pader nga nahabilin sa gigunob ni King Nebuchadnezzar. Mao nay history. Pero ngano nakabalik sila? Kay ang Iran karon, ang Persian kaniadto nga mao'y Iran karon, gilupig po niya ang Iraq. Nga mao'y Babylonia kaniadto. Sa diyang nalupig sa Iran, ang Iran mo'y nagpabalik sa mga Israel nga mahimong nasod nga magtukod sa panahon ni Nehemiah o ni Zerubbabel. Pero karon gigira na po sila sa Iran. Pero sa unang panahon, ang Iran mo'y nagpabalik nila. Pero lahi man itong mga tao kaniadto, mga Persian. So ingon ana ang history. Gira sila sa una, karon gira na sad. Way hunong nga gira. Apan ang mensahe sa Ginoo nga siya dunay otoridad o dunay gahom sa umol sa tao, sa pagpurma sa tao o sa pagplastar sa kinabuhi sa tao. Sama kay Haring David nga usa ka magbalantay sa karniro, ordinaryong magbalantay sa karniro, apan nahimong banggiitang hari. Kung giunsan niya paghanay ang kinabuhi ni Haring David, nga bisan pa man sa mga sala ni David nga nahimo siyang a man after God's own heart, tungod kay nagpaumol siya sa Dios o diya nagikan ang linya ni Jesucristo sa linya ni David. Pero na ay mga plano si Haring David sa iyang panahon og tinguha nga wala gitugot sa Ginoo nga mahitabo sa iyang panahon. Unsa kini? Ang iyang plano ug iyang desire nga magpatukod og nindot kayo nga templo. Wala gigrant sa Dios sa panahon ni David. Ug mao ning sulti ni sa Dios kay David. Ingon pa niya diya sa 1 Chronicle 22 verse 8 hangtod sa 10, apan miingon ang Ginoo kanako, daghang mga tawo ang imong napatay ug daghang gira ang imong naagian. Busa dili ikaw ang mutukod og templo alang sa kadungganan sa akong ngalan. Apan may umaabot ka nga anak nga lalaki nga maghari sa kalinaw. Dili ko siya ipasamok sa tanan niyang mga kaaway sa palibot. Solomon ang iyang ngalan, og hatagan ko og kalinaw ang Israel sa panahon sa iyang paghari.
siya mao ang magpatukod og templo alang sa kadungganan sa akong ngalan. Pero ang naghanay niya lang tanan, ang naghimog plano si Haring David. Siya ang architect. Si Solomon na ang engineer. Ang nagpatukod. Gihanay na ni David, yan ang gipahibalo ang mga silingang nasod nga panahon nga magkinanglan si Solomon og kahoy. Hatagin ninyo, yang kuha na ang Lebanon. Yan ang gisabot ang hari sa Lebanon kay amigo man tanan ni David ang hari sa panahon nga siya mo'y naghari kay may musukol niya. Hadlok man tanang palibot nga nasod niya sa panahon ni Haring David. Hadlok. O nang unsay isulti ni Haring David, mutuo sila, mutuman sila, kay hadlok sila kay Haring David. Nga na kagamhanan si Haring David sa iyang panahon. So wala joy magpatuga-tuga o sukol niya. Kay sa panahon nga musukol sila, wa jud sila daganan. Og sa panahon ni Solomon, giani ni Solomon ang bunga sa pagkahari ni David nga ingon sa Dios, walay gira sa panahon ni Solomon. Linaw kaayo. Mao nga si Solomon ang nakapatukod niadto maong templo. Og sa usa-usab ka nahitabo kay Pablo, usa ka transformation nahitabo kaniya gikan sa iyang pagkamanlulutos sa mga Kristohanon on the road to Damascus. Gibag-o siya ni Kristo. Gikan sa pagkamaglulutos sa mga Kristohanon, nahimo siyang magwawali. From the persecutor of the gospel, he became the preacher of the gospel. Mao nay dagan sa kinabuhi ni Pablo. Kay siya seryoso man gayud sa iyang pag-alagad sa iyang pagka-Dios nun, og nagtuo siya nga walay laing dapat itudlo kundili ang pagtuo og ang pagpanudlo nga mao iyang namatan. Kay maora joy sakto alang niya. O nga kaning mga nagpanudlo nga alang niya dili mao mga mini, iyang gipapriso, iyang gipapatay. Ingon ana ang iyang pagka matinud-anon sa pag-alagad niya sa iyang Diyos. Pero sayop di ay siya sa iyang gibuhat. Abi niya nga seryoso kayo sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Pero mali di ay ang iyang pagka-seryoso sa iyang pagpangalagad. Daghang nakaagi nato nga ang atong namatan nga pagtuo, abi nato, mao dito'y sakto. Nga gusto natong pagkamatyan ang atong pagtuo. Pero sa dihang atong na sinati na encounter si Jesus Christ, atong nakita nga og nasabtan, dili man dayto mao ang gusto natong pakamatyan nga atong pagtuo. Lahi man di ay. Dili man daytong magpabunal-bunal o luhod-luhod, dili man dayto mao. Grasya man day sa Ginoo ang atong kaluwasan. Dili man day pinaagi sa atong mga pagpaningkamot. Mao nang gisangyaw ni Apostol Pablo, kay ang una niyang pagtuo nga pinaagi sa maayong buhat sa pagtuman sa napulo kasugo, mao ang kaluwasan sa tao. Apan sa diyang gibag-os siya sa Dios, iyang ginasangyaw nga ang kaluwasan grasya di ay. Apan sa iyang pagpangsangyaw sa ebanghelyo,
naapoy panahon nga ang balaan nga Espiritu Santo wala mitugot asa siya madto. O basahon nato. Unya milatas sila sa kayutaan sa Phrygia o sa Galacia apan ang Espiritu wala mutugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Mysia, moadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Mysia og mipadayon ngadto sa Troas. Bisan ang tumong og tuyo ni Pablo mo'y pagsangyaw sa maayong balita sa ebanghelyo, pero dili man dai sa tanang panahon nga ditong dapitan niya gusto musangyaw sa Ginoo, dili man dai pud itugot sa Ginoo nga didto siya musangyaw. Niadtong gabhiyo na pinagi sa pananawon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog og naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali ngari sa Macedonia og tabangi kami. Human gayod sa pananawon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa mayong balita sa katawhan didto. Dili day bot pasabot nga nagtuman ta sa kabubuton sa Ginoo nga aron magwali, mag-share sa iyang gospel. Nga sa tanang panahon mao to'y gustong sangyawan sa Ginoo. Daghang panahon kana mahitabo nga natay tao nga gusto nga sangyawan sa pulong sa Ginoo, sultian pero dili man itugot sa Ginoo. Dili man nato mahimo, daghamang babag. Pero naadyo'y gitagana ang Dios nato nga atong sangyawan sa iyang pulong sa ebanghelyo. O kana giandam na jud na sa Dios aron makadungog sa iyang ebanghelyo. Og kani usab nga mga kasinitean nahitabo usab kani sa mga pastor. Nga ang usa ka pastor gusto mo adto didto pero dili itugot sa Ginoo, didto balhin sa laing nga simbahan. Mo na may mga pastor nga magabalhin-balhin. Kita pila naka pastor nga agi diri kay moingon ang Ginoo humana imong turno diya, balhin na ka didto. Dili ka diya, didto ka. Sama kay Apostol Pablo, dili diya sa Asia, didto ka sa Macedonia. Didto ka mag church planting. So, ingon ana ang dagan sa atong kinabuhi. Pero ang pangutana mao kini. Ang pangutana. Paunsa man nato mahibaw-an ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Paunsa man mato mahibawan nga gusto na dahil sa Ginoo nga muhawa na ta dinhi og mobalhin na ta didto. Paunsa man nato mahibawan nga mao di ito ang gustong ipabuhat sa Dios nato. Paunsa man. Paunsa man nato mahibawan nga siya day ang mahimo natong lifetime partner. Paunsa man. Paunsa man nga mauday na nga kurso ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi nga imong kuhaon. Wala jud masayop ang Ginoo nga ang tanom niya sa akong kasing-kasing ang conviction nga kuhaon akong kurso BSIT, major in electricity. Kay gamit man yung kayo sa dinhi sa Ebenezer. Wa jud masayang o wa jud masayop ang Ginoo sa pagtudlo nako nga magkuha ka mag-eskwela ka pagka-welder. Gamit man day kayo dinhi sa Ebenezer. O magtuon ka pagka plumber.
Pero timang yung gamita din sa Ebenezer. Magtuon kapag ka panday. Pero timang yung gamita di ay din bisag nagpastor ko. So, abinakog, nagsayang-sayang ko sa akong kurso ni kaniyadto kay wa ko ka-abroad. Kusaya nga, oy, pang-abroad man tang mga kursuha. Na pastor noon, Bible school man akong paduan. Wa ko kabalo nga pag-abot diri sa Bible school, mahimo kong Paul Scholar, way bayad sa eskwelahan, pinaagi sa gasa, hiyas, abilidad nga naan ako. Mo na ito'y plano sa Ginoo sa akong kinabuhi. Pero paunsa na itong mahibaw, ana? Naay mga daghang suggestion nga mga nanghitabo pud ni nga tinuod pinaagi sa pagbasa sa iyang pulong. Pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay diya tanan nga supak nahisupak sa pulong sa Ginoo dili kabubuton sa Ginoo. Tanang plano na to o gusto na to sa atong kinabuhi, tanan atong gibuhat nga nahisupak sa iyahang pulong. Dili yun na kabubuton sa Ginoo. Usahay atong ginapugos, atong kinabuhi, atong kaugalingon sa pagbuhat bisag supak sa kabubuton sa Ginoo kay atong maingon naman ta, ako raning ampuan. Pero doon ay consequence. Ako bitawng mama, ingnan bitaw nga sa amahan nga elder, ayaw kag pamana lagi og unbeliever. Daghamang nanguyab nimo nga believer. Nganong kanang unbeliever paman jud imong tuyuan. Adi, salamat sa Ginoo kay na akong papa bisag unbeliever naluwas pod. Amo na nindot pero grabe yung pagsakripisyo yang naagian. Kay grabe man pagkapalhubog akong papa. Ikaluy-an na lang gud sa Ginoo akong mama. Mo nang gihulma siya pagbalik. Giumol siya pagbalik. Ingon ana, pero na yung mga consequence. Pinagi sa pag-ampo, kanunay nga pag-ampo, o tinud-anay nga pag-ampo. Kay pinagi sa tinud-anay nga pag-ampo, tubagon jud sa Ginoo, o mahibaw-an jud nato, kung will ba ni Lord, o dili will ni Lord. Muna, dili basta-basta ang pag-ampo. Kay ato mang gustong mahibawaan ang kabubuton sa Ginoo. Pero kung taphaw ra pud atong pag-ampo, sama ra taga pag-ampo nga Lord, thank you for this food. Amen. Wala. Perting halapan na nga masabta na to ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa balaan nga Espiritu Santo. Ang paggiya sa balaan nga Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Ang iyahang conviction nga mag-ingon, mo na'y buhata. Ayaw na buhata. Buhat na sa balaan nga Espiritu Santo. Bisan pag choose the best answer. Unya, ang tanang answer, correct. Naadyo'y pinaka the best diya. Mo na ang paggiya sa balaan nga Espiritu Santo. Bisan pag tanang nanguyab nimo believer, sakto na. Pero nadyo'y haom kung kinsa jud sa mga believer nga nanguyab nimo ang para nimo. Maglibog man ka, puro man ni believer, Lord. Labi na sa mga estudyante, ang puro manguyab diri, puro man pastor. O panguyaban, puro man pastora. Kinsa man nila, Lord. May gani kay gigiyahan nyo ko sa balang Espiritu Santo na tunong nyo kong mamjuna ninyo. Wala, kanindot. Pero daghang kapugong gipanguyaban nga mga estudyante sa unang panahon. Unya, ato yung isurrender sa Ginoo. Ang say sikreto nako sa tanan akong gipanguyaban, Ginoo, ikaw man yung nakabalo kung kinsay bagay nako. Pero sa akong feeling o sa akong panguna-una, panglantaw, siya, ako ni siyang panguyaban. Pero kung dili siya,
ayaw sa pasugta. Oh, sabot na to ni Lord ha. Di man ko kabalo kung paunsa. Amaw na ako mga pagampo. Wa na ko sundan ng uban nga ila yung pastingan para suktong sila. Ko, Lord, kung dili siya para nako, dapat dili yun siya masugot nako, Lord. Pero ako siya panguyaban kaya nakagusto man ko niya. Mao na akong pagampo. Manguyab na wala mi sugot. Dito na po ko. Mao gyapon ni Lord. Akong pagampo, akong dili siya mao'y para nako, dili yun siya musugot. Para maabot yun sa babae nga ako, ang musugot nako, siya na jud, Lord. Wala akong mabastid ko, wala lang. Why sakit? Kay mamaya akong prayer. Gitubag man sa Ginoo akong pagampo. Ingon ana ang akong pag-ampo aron akong masabtan kung siya ba jud ang kabubuton o mao ba jud ang kabubuton sa Ginoo sa akong kinabuhi. Unya, through wise counsel sa mga matured Christian na ingon ana ang mga counsel sa mao nang magpa-counsel ta kung abuyong ta, kaning confused ta, in doubt ta, budol ta niya itong mga nanay, mga kasinatian. Ingon pa akong ninong, nong, madre, gusto kag pangasawa nun? Kung ano man, katong galakaw diyo, gikan sa multipurpose, padulong sa freezer hall, kato mo ibagay nimo. Ang gitudlo, si Juna pod. Si Juna na po na nag-counsel niya. Kung iyahang asa siya, the student, si Ma'am Labrador. Gisultian po na siya ni Ma'am Labrador. Nga kung si Ronald manguyab nimo, sugta. O na yung mga counsel sa mga wise. Pero kami, dili pa dyan kami gusto. Pero, ang Ginoo maoy nagplaster namong tanan. Mga nindot kayo ang resulta, si Uno. Talentado kayo. Salamat sa Ginoo. Gwapo pa jud. Unsa pa? Through the spiritual gifts. Gitagaan ta niyag hiyas aron sa pagserbisyo apan pinaagi ana mahibaw-an nato unsa atong hiyas, unsa atong abilidad og asa ta padulong. Alangan man dunay bakanting trabaho. Unya ang bakante manager. Mo-apply ka dito nga. Mo-apply ka ato. Unsa man na imong posisyon, unsa may skill. O ang kinahanglan teacher na ikaw automotive. Mugtudlo ka. So kung unsa imong hiyas, mahibaw-an jud nimo nga unsay dapat nimong padulngan. Asa ka padulong, unsa imong kurso, unsa imong kuhaon. Alangan man kung ikaw mayong mukanta, nga dili nimo gamiton. Di ba? Ninot kag tingog. Nya mukanta ka dito lang sa video bar. Sa beer house, dili ka mukanta ninhi. Wala, wa masanong. Ingon ana ba? Mo nang gamit kayo ng hiyas. Unsa may imong hiyas, kahibalo na ka kung unsay gustong ipabuhat sa Ginoo nimo. Pinagi sa sirkumstansya. Doon ay mga panahon nga dili jud itugot sa Ginoo. Kung dili gani itugot sa Ginoo nga mahitabo, dili tumao yang gusto. Daghang nahitabo ani nga kani mabiyaan og sakyanan. Ang una nagbagot-bot kay nabiyaan sakyanan. Unya, pagkahibalo niya, nadisgrasya ang sakyanan. Ay, salamat. Bantugra, Mga nga nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Mga sirkumstansya. Unang, kung doon na gani sirkumstansya nga may tabo sa inyong kinabuhi, nga wa ninyo masabtan, ayaw dahil mo react. Kay wa mo kabalo, unsay sunod, ana. Mamalandong. Ang buhaton, mamalandong. Kung saan ang mamalandong? Kung sa English pa, mag-meditate. Lord, nganong wala man ni matugot sa akong kinabuhi. Doon kayo naman ako
nag-ampo ani, lahi may nahitabo. Doon ay purpose ang Ginoo ana igsoon. Labi nag-inampuan nimo. Walang ayaw dayog react. Ayaw dayog paluya-luya. Ayaw dayog complain. Kay nakahibalo ang Ginoo unsay sunod nga mahitabo. Mo nay makatabang jud ang circumstansya. Pero usahay di mataganahan og mga dili nindot nga circumstansya. Magbagulbol man dahin ta. Pero ang resulta nindot dahi kayo. Diya pa ta magpasalamat. Pero ulahi na. Pero dili pa man noon ulahi. Pero mas nindot jud tong ato ng pamalandungan nganong nahitabo sa atong kinabuhi. Ang dili nato gustong mahitabo. Circumstansya. Then, through inner peace, o pinaagi ka ni sa atong relasyon niya sa Ginoo, intimate relationship with God, ug ma-align diya sa kamatuoran na atay mga wisdom. Dili pinagi sa comfort o convenience o sa atong feeling. Kay kaning feeling na to sa traidor. But through inner peace, when it aligns with truth and wisdom. Usahay kay, nindot dito. Komportable ta dito. Dakog sweldo dito. Dito na ta. Ama na sa mga crucial nga decision nga buhaton sa mga pastor. Doon ay invitation dito. Doon ay invitation diri. Dako o sweldo dito. Medyo gamay ra diri. Kung magdali og decision, kay dakog sweldo dito. Dito dayon. Di siya magdugay dito. Kay dito, nagubot ang simbahan. Tungod kay miadto siya. Mao nga pamalandungan jud. Through inner peace. Bisag dinhi ko. Dili kayo komportable, pero na ako'y kalinaw. Na ako'y kalipay. Ingon ana, mga igsoon. Through godly desires, pinagi sa ato mga Juston nga mga tinguha. Natural kung dili Juston nga mga tinguha, dili nyo na mao. Pero kung Juston nga tinguha, mo nga mahibaw-an yun nato, muhatag yun og kulo ang Ginoo. Muhatag yun na sa sign. May nga itong mga igsoonang hawaryon, kaya ng mga signs, magkuan sila, magdamgo. Kita, dili man ta magdamgo-damgo. So, unsa ba? Kasi may naka-experience niyo gidamgo-damgo mo para masabtan niyo ang plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi, ang iyang gustong mahitabo. Ato mga kaigsoonang hawaryon kay uban nila damguhon yun. Tungod kay ilang desire nga ilhan yun nila ug mahibaw-an yun unsay tinuod, unsay insakto. Ingon pa diya sa Roma 8:28, nasayod kita nga diya sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang matinawag sumala sa iyang katuyuan. Muna ang pulong sa Ginoo. Kaila mo ani? Ang tao nga walay tiil o walay kamot. Sugot mo, ingon anak mo. Terrible kayo. Nick Bozizik, a man without legs and hands, yet with a big heart for God and for people. Nakaagi po ni siya o kasakit siyang kinabuhi. Gusto naman siyang mamatay. Terrible po diyang naagian. Iya pong gi-question ang Diyos. Anong nganing nahitabo sa iya?
Pero sa diyang gihulma ang iyang espirituhanong kinabuhi, Nick Vujicic transformed from a terrible situation into a blessed person who is now a blessing to others. O napasay duha ka anak nga lalaki o naay kaluha. O kanang buros siya kaluha man na nga babayi. So upat iyang anak ron. Imagine ka. Wapa pag-asawa. Daghang naluwas pinagi kaniya. Sa Australia ni Sagi panganak, Melbourne, Victoria, Australia. Ingon niya, "Og muhilak akong anak, dili mako kagakos niya. Akong anak mo'y mugakos nako." What a blessed person. But the truth, mao ni, sa diyang usbon sa Dios ang dagan sa atong kinabuhi, iya kitang umulon og hulmahon alang sa iyang mas dako nga katuyoan. Amen. Morning point, morning ginatawag nga 1-point sermon. Muna ang atong punto karon. Sa diyang usbon sa Dios ang dagan sa atong kinabuhi, iya kitang umulon og hulmahon alang sa iyang mas dako nga katuyoan. Apan dapat natong masabtan proseso ang paghulma sa Dios sa atong kinabuhi, sama sa pater nga nag-form sa pat. Ang pangutana mao kini. Mao ni pangutana. Andam baka nga mosunod sa diyang usbon sa Dios ang dagan sa imong kinabuhi? Kung gusto sa Ginoo, hawa na diya sa imong comfort zone. Balhin na ka dito. Kay dito na ka dapat. Kay daghang mapanalanginan sa imong kinabuhi ditong dapita. O maingon ang Ginoo, tama na nga trabaho. Kay tagaan na kag mas dako nga trabaho. Unsaon man nimo pagkahibalo katong gisulti ganiya, pero ang pangutana, willing ba ka? Gusto ba ka nga buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Og mao kani ang sambingay. Samtang ang pasumbingay sa magkukulon og sa lapok nagpakita sa gahom sa Dios, naghatag usab kini og gibug-aton sa iyang pagpailob, sa pag-umol, paghulma, pag-usab sa mga dipiktusong sudlanan. Inay nga dugmoko na lang og ilabay kini dayon. Iya pa ni pormahon pagbalik. Kita mga igsoon, ang atong kinabuhi kanadto perti jong buaka, dauta, way purma. Pero gipurma kita pinagi sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Mao nga nindot nga kayo tan-awon ang atong kinabuhi karon. Nahimong panalangin ngadto sa uban. O ang Dios nag-awhag sa paghinulsol aron kita mahimong panalangin sa uban. Aron manindot
ang hulagway nga makita kanato. Sama sa kanindot sa bulak nga dito nagkatibulaag, way purma bisag asa miturok, apan sa diyang gitigom, gipurma, nindot na kayo. Amin ba? Hugaw, gihugasan, gipurma pag-ayo, nindot na kayo. Amin ba? Gusto ba kang manindot usab ang imong kinabuhi igsuon? Nga mapurma sa Dios sama kay Nick Bojicic nga buhing testimonya, kung willing lang kita nga usbon sa Dios ang dagan sa atong kinabuhi, bisag unsa kita ka makasasala, bisag unsa kita kahuyang, apan kung bag-ohon sa Dios atong kinabuhi, ang Dios pasensyoso nga maghulma, magpurma kanato, mag-receive alang sa nindot nga katuyuan. Amin ba? Magampo kita. Dungo na to atong mga ulo o samtang magapaminaw kita sa alawiton nga pagakantahon atong pamalandungan ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ginoo, aniha kami. Ay mga kalisdanan sa among kinabuhi, siguro nalibog kami, Ginoo. Na kami mga pagduwa-duha. Wa kami masayod unsa jud ay mong gusto may tabo sa among kinabuhi. Tabangi kami, Ginoo. Hulmaha kami. Pasayloa kami, O Diyos. Purmaha kami sa gusto nimong mahitabo sa among kinabuhi, nga mahimong panalangin, mahimong nindot nga sumbanan ngadto sa uban. Kani ako mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.